atong kalasangan, bahandi nga gikan sa kahitasan. Apan dili kalikayan, daghan ang magdagmal, pinaagi sa pagpangupol sa kakahuyan. Huy ta! Puno nga ka ng inyong pagpangupol sa mga kakahuyan! Uy! Kinsa magkang magbuot nako, walay mo baglong nako, pahawa dire! Sakit! Nasunog ako! Tama! Tabang! Tabangi ko! Luwas ako aning sunog nga mukutlo sa akong kinabuhi. Andam akong mutabang kanimo sa usa ka kondisyon. Ani ay usa ka kahoy. Mao kini ang muhatag og bag-ong kinabuhi niining naguba nga kalasangan. Palambuan kini aron mahibalik ang kanindot sa akong kalasangan. Oo, ako ka nang buhaton. Ampingan ta og luwason ang kalasangan nga mabungaho.
Daghang salamat. Thank you very much, Governor Gwen Garcia, the provincial and capital officials, and